Ug hangtod karon di ay mi kay wala pa di ay mi ning uli ni Sam sa among balay. Hi mi, ni ari ra day ko aning tiuna sa balay mi para mag-charge og cellphone pero naara japon mi ila ka mama gatulugan. Ug pagmata di ay namon ni Sammy kay na mainit di ay mi pero naabot man mig silingan ug pamainit kay nang marites og sayo. Bitaw kay nakitaan magud na akong usa ka manghod mi nga naghakot og pinya kay iya daw ibaligya. Gi-harvest di ay niya lugar katulo na niyang harvest ang pinyahan niya diri ubos sa balay. Ug sayo pa di siya kayo gamata mi para makahingaga og harvest sa dili pa gyud mo sakit ang adlaw. Kung makakugi pud mura pud og pamilyado. Ug dayon akong usa ang manghod mi kay si John Del kay naghakot di ay og tubig kauman akong pag-umangkon ug nanugway pud siya hapit sa baka. Ug kanina akong pag-umangkon mi nga nagtuwang-tuwang sa tubig kay duol-duol raman gud ni among tubig galing medyo tangason lang. Unya katong sige gaingon nga nami daw sa bukid kay tawhay ang kinabuhi pero para sa ako alang mi bisag asa pa siguro ta og dili ta magkugi ay magutman gihapon ta. Kay puros man may advantage ug disadvantage kung sa bukid ta or sa syudad ta magpuyo. Pagkadugay-dugay di ay mi kaning uli na di ay mi ni Sam diri sa kusina para maghikot og pamahaw. Unya naabtan man ako diri nga si Mama busy kay nag-ihaw din siya og bisayang manok. Basta lagi diri sa bukid mi og wala mi sudan, wala mi isda or wala mi laing karne kay ang manok gud ay mapahimong tandayon. Ug mao jud ay nakabintaha mi basta naatay buhi-buhi diri sa atong palibot. Niuli day ko diri kadali sa balay mi para manguha og tanglad ug mao day ni ang weather nato diri ron sa bukid karong buntaga. Ug kini day ang tanglad mi kay gagmay na lang ni kaayong nabilin kay sunod-sunod man gud to ang bulan nga nagpalitsyon unya gihalabas man pud og tingob sa ako ang manghod. Ug maayo na lang gani kaning tubo ra pud dayon bisan og gagmay pa lamang siya ay magamit naman. Ako ra day sa ning gipakupsan ang manok mi nga magpula-pula siya usa namo tulahon. Pero kung ako ra ang papilion mi mas namian gud ko og adobo kaysa tinula unya parisan og mais nga kanon. Pero kay mas bintaha man nila papa og sa akong mga manghod nga hago kaayo sa obra ang naay sabaw. Well anyways mi si mama na day ang nagtapos og luto ni ini kay magligo pa man mi ni Sam unya manghapit sad ko og panglabas sa among dutay nga labhanan. Ug ako ra day ning i-flex ang pinya ang gipupos sa akong manghod nga panghimagas later. Ug sa nangita na day ko ni Sam kay moadto na mi og tabay tuan na day siya didto sa ubos ning kuyog sa akong pag-umangkon. Mga alas 8 na day ni sa buntag mi ang medyo sakit-sakit na pod ang init. Ug sa dihang nahuman mi og panglaba og kaligo mi kay ning landong na noon pero samtang nang laba pa ko kay medyo sakit jud siya ang init. Ug maayo na lang gani mi nga karon nga summer kay bisag init kaayo kay kusog-kusog ra gihapon ang tubig namo diri sa tabay. Dayon pag-abot na mo diri syempre diretso na tagkaon ang diretso mi diri sa kusina nila di mama kay diri raman mi gakananan per mi ni Samsam. Dito ra gud ko per mi magluto sa kubo mi kay tawhay man didto lutuan pero diri gihapon mi muuli mo kaon. Ug ako ra din ning i-flex ang pinya nga napupos sa akong manghod mi kay amo gid siyang gikilo usa namo gikaon kay naa gid siya sa 3 ka kilo kapin. Ang pinya di ay mi basta dili nimo sprayhan makita nimo nga green pa siya dapit sa corona pero sa lawom kay yelo-yelo na mao jud na siya ang pinakatamis kung mopalit ka og pinya. Ug pag human ay namo og kaon ni Sammy kay ning uli di mi diri sa balay para manghalay, mag-charge sa cellphone ug sa power bank. Kay ang solar panel nila ni Mama mi naguba naman ang battery so diri na lang jud mi sa balay pwede maka-charge. Ug samtang na busy di ay ko mi kay si Sam di ay ni uli ila ka mama ug naaptan di ay nako diri sa ilahang likod sa may duyan, gaduyan-duyan nag-inusara. Unya nabalawan pa jud kog pangita aning tay mami kay manawag ko dili man pud mo tingog ug asa siya dapit.